Gusto mong maputlan og kuryente? Gusto mong maputlan og koneksyon sa wifi? Gusto mo maputlan sa koneksyon sa tubig? Kung ang imong tubo sa tubig, din ang maagian og tubig, kay na clog up na or nadugmok na sa katayaon, unsa may imong buhaton? Putlon, ilisan. Kung ang imong kuryente, di na moagi ang kuryente, saon man? Ilisan, putlon gyapon. Pasabot, di ta mo sugot nga kuhaon ang butang nga mapuslanon sa tong kinabuhi, pero dili na gani mapuslanon, putlon. Mao na ingos Hesus diri sa atong ebanghelyo, siyang pasumbingay ang kahoy nga kadtong igira, sige siyag pangitag bunga, tambo kaing kahoy, nindot kaig dahon, kay tambo kayo ang yuta nga iyang gitamnan, pero wa gyud bunga sa putla, nag-usik ra ni sa katambok si yuta. Nag-usik, putla na lang ni. Inyan, ingon pag itong hardinero, sir, ay sag putlag dali-dali, ako sa ning tabangan, ako ning abunuhan, nighuman, o di gyud mamunga sunod tuig, ato na ning putlon. Sa may pasabot ani, sa unang pagbasa, gihulagway nga ang katawhan sa Dios, ang Israel, giulipon didto sa Ehipto, gisugo sa Ginoo si Moises aron dadon ang mga giulipon nga nagantos ngadto sa yuta nga gisaad niya nga tambok og makapahimulos sila sa mga maayong bunga. Kana bang malingaw gid sila ba? Pero ang kondisyon sa Ginoo nga maminaw sila ni Moises, mosunod sila ni Moises. Nya kani si Moises, matud pas ikaduhang pagbasa, mao ni siya si Kristo sa atong panahon. Si Kristo sa nianhis kalibutan, kay naulipon naman ta sa sala sa kalibutan, purti naman atong daghanag sala, kadtong mga Israelita nga gidangad tos Kanaan nga hayahay na kailang kinabuhi, nagsigi na magbinuang didto, matud pa sa unang pagbasa, o sa ikaduhang pagbasa, gilaglag sila sa Ginoo o gipatibulaag. Moto nangabihag na sila, nangandoy sila nga naa na sa ilaing Moises nga gitawag og Mesiyas, nga mudala na sad nila ngadto sa nindot nga kahimtang, hayahay ba? Kahimtang. Mao na ni ron si Kristo ang nagdaan nato. Nya unsa na may atong timailhan nga sumusunod tang Kristo? Una, kinahanglan magpabunyag ta sa ngalan sa Ginoo. Kamuntanan dinhi nabunyaga na mo? Nya ikaduha, nga mosunod sad ta sa iyang isulti. Sama sad sa mga Israelita, mosunod sila sa isulti ni Moises, labi na gyud sa 10 Commandments. Kay mao man toy main gyud nga sugo sa Ginoo diha ni Moises. Karon sad si Jesus naa sad siya mga sugo nga maoy gida karon sa simbahan. Pangutan-an ang imong tupad, lingia. Ina sige kag sunod sa Ginoo. Ina sige kag sunod sa Ginoo o sa demonyo. Unya unsa may mahitabo nato kung di nata mosunod sa kaniniang Ginoo? Nakaron si Jesus nagsugo nato. Unsa may sugo ni Jesus nga iyang gipaagi og mga kaniniang pagtulunan. Ang sugo ni Jesus nga kinahanglan tang mosunod kaniya. Matud pa niya, follow me. Sa atong tubag sa Salmo, unsa ni atong gibutang diha? Sa tubag nato, ang Ginoo maayo og maluluyon. Mao ni ang Ginoo maayo og maluluyon. Unsa man ang tao nga maayo? Kanang inigabot ni Mosbalay, di ba? Mo yung ka maayo. Inig siya, unsay maayo? Di ay. Laka. Unsa man ang taong maayo? Maabi-abihon.
maabi-abihon. Nya ikaw sad nga moduol og balay, moingon gani ka maayong buntag. Sa ato pa ang imo sang kasing-kasing maabi-abihon. Nya inigsinghag di ay animal di ay alaka ni ka nga to balhin ka sa laing lugar ato na sa laing balay maayo nya di gyud mo abli ka yawanon di ay ato sa kasudahan. So ang maayo nga tao maabi-abihon mo na dinhi sa atong simbahan ato gining gipaningkamutan nga maayo ang atong pagkuan mo nang naay mga asiris di abi-abihon mo pero naagi pipila ninyo nga yawanon ingnon sa asiris ingnon sa siya manoy magbuot ang asirit na manoy yang tudluan. Dili mo tagbalay dinhi oy paminaw mo dili mo tagbalay dinhi. Ang tagbalay dinhi kaning nag-welcome ninyo. Oy ingnon gan mo diri adto di kag laing balay magbuot ay kagasa ka lingkod. Ani asa daghang ing yawanon dinhi nga musod dinhi ganas asirit diri. Manong adto man kaditong diri magagisinyasan. Ako pa'y nakabarog diha, inig-ana na ko. Niya, moingon ka, ato dito, ko, dito. Pasabot, uli. Anhe ka din ni aron ikay magbuot pa uli sa inyo. Mangita dito laing simbahanan nga ikay magbuot. Ang Ginoo, maoy magbuot. Muna, kamo din ninganhi nga inig-ana sa asiris, musunod ayon, congratulations. Mga maayo mo. Maayo. Unya kinahanglan gyud masinupakon, ato lang gyapong palingkoron. Unsa may itong gamiton? Ang pagkamaluluyon. Namo na ingnon sa nakong asirits, musupak gani, tugutin na lang. Kaluy-in na lang ang mga yawanon. Walo ito. Ay, kayawanon gitaon ani. Natiguang na lang, yawanon lang gyapon. Di ba? Arang-arang tatong bata, kayong bata imong anaw, dagang na spikas, kana gyung tiguang. Nya di gyud mosunod naniguang na lagsupak. Pastilan maluoy na lang taana no. Total putlo no naman sad na. Hapit na putla. Kanini hapit ni gini putla nini antiguang nga masinupakon lang gyapon. Nakaron kung dili ta maayo nya di sad ta maluluyon muratag kahoy nga puros dahon way bunga. Kay ang tao nga maayo kana bang taong maayo manggihatagon gid na siya sama sa kahoy ngamin ka mining kahoy ada nganuman daghan kay bunga kay magsigigang tanom og mangga or saging di man din na kahoy ang saging bayabas ana kay mito nya wa gyud bunga di ka wa man ni ayong kahoy di ba so ang maayo ding kahoy na ay bunga nya kanang bunga mao man ay atong kanon mao man ay atong mapahimuslan. Mao man ay atong mapaambit ang bunga, ang dahon di man na mapaambit kasagaran ana malarag nya ato nang himuon nga sagbot. Kasagaran atong sunugon inig kalarag silhigon kay hugaw. Nya kun ang atong daghan dinhi dahon ra away ayo. Unsa man ang dahon? Ang nakapahimo sa dahon kinsa man? Ang kahoy mismo. Mao ra gyud na siya ra gyud. Muna kung ang imong kwarta, imo ra gid na. Sunugonon ka. Putlonon ka. Pero imo nang ipalit og slat, maayo ka. Sa matas Ginoo, maayo ka. Pamalit na mog slat. Siging tigo man ang kwarta, siging tigo, mura ra man nagdahon, para ra man na nimo. Tanawa ng mga taong siging tigo mas kwarta niya, hangol kay kwarta, di gyud ka panghatag. Tanawang mga naong, maayo bag naong. Di kasagaran anak nila mga kusmoron og naong. Kay istrikto og istrikta kay na sila, nya daghan kay na sila kahiubos tungod anang ilang kwarta, tungod anang ilang gipamalit nga yuta, tungod anang ilang balay, nya masinahon kay na sila kun maunha na sila sa silingan nga nakapapintal sa balay or nakapa-extension, maglagot lang nya, yatis no, kamuray ka maura na, ako sa pahimuan ako, nya inipahimo nimo sa imo na adayon mo saway, hiwi lagi dang imong kuanday, maglagot kag maayo
Anto na lang noon, ang imo na lang naong imong pintal-pintalan. Pintal-pintalan. Samot na yun. Wa na ginon mag-angay ang badli sa kilay. Awa na. Napay kilay nga mo isa dayon, mag-abot dayon, samot ka bati. So bati kay daong ang tao nga, way maayong gihatag siyang isig katao. Tanawa ng tanang namalit og slat na to. Tanawa mga naong. Ngay ka nalingi ay mong tupad. Na nipalit na kag-slat. Tanawa, di ba? Ang tubag na, man na, uy. Smiling kay nagnaong. Pero kanang imong gipangutan na, awa mo palit. Di gina mo, tingog ni mo. Gana na siya. Yang nahuna, sige nagyaw-yaw. Palit slat, naong ni pariya. Luos lag slat, luos lag slat. Oy, og di mo palit og slat, luoy kay mustanan, kay lipay kay Ginoong ang ato dihang parkingan, ato na narong ginindot, nya kana kapamalit na tag mga yuta, nanay na maligyag yuta, nya nag-construct data diha, nindot na kaayo ang atong grounds, og di ka kaapil ana, oy, wa kay ayo. Inigduol sa Ginoo nimo sa wa man gini mo palit og slat ting tawhana, putla na ni. Nya maingon dayon ang kani ako san moingon sa kos Ginoo ay sa Lord kay basin pa di ay sunod semana mo palit na na. Di ba? Ana ako ay lagay ako lang ning walihan sige ana ko gwali ba. Tanawa di ba ang atong halin sa atong SOS BF katong para sa atong pista o sa Paras Holy Week niabot nag 2,499. Di pakpak na. Danay mga 2,400 ka mga tao nga namunga sa matas Ginoo. Nya napa may 5,000 kapin ka slots nga nahibilin. Di daghan pa kayo ani ang mubunga. Basin pa sunod semana ni sila mubunga. Nya og kuan sad para sa atong project din aporting daghana. Ang atong halin gamay pa man katong atong dopes ang atong halin kay 277 pa pero pakpakan gyapon nato 277 na pa may 53,000 ka mga slots daghan pa kay ni pwede pa gyud mo mubungag maayo karong tuiga sige mo pamunga di ba nindot kayo nya mailhan mo na nimo daghan kay mo bunga ngano man mag-anam og kanindot ang ato dinhing palibot, mag-anam og kasayon ang inyong pagsimba, mosamot ka mabulokon. Ato ginang gamiton ang tanan. Kay ako sa nang isuod sa kong bulsa, ako na say mapulos dahon, putlo na sa ko palit yun. Karong karong buwana, paspas kayo ang atong mga gasto kay nakapamalit ta og mga yuta dinhi nya wala pa man tay kwarta kaayo kay nitabang man ta dito sa kapilinya mao nang giapasta sa ato mga gastuhan na ataroy murag panginahanglan nga mga 5,000 slots aning dopes tag 1,000 man ni per slot so natay panginahanglan nga mga 5 million karong buwana para ma-coop up nato ang ato mga bayronon kay nipaspas man ta kay ato man ang suwayan og panindot ang ato dihang gawas, humnon tanang trabaho una pa magsugod ang atong pista karong Mayo 31 hangtod sa Abril 9. So atong swayag apas Marso. Tanawa di ba? Paila gining hapit na putla. So Marso 31 ngadto sa Abril 9. Atong apasog suway og makaya nga maarang-arang na dihang gawas. Pero nag-agad ni sa atong kamaayo o kamaluluyon. Nag-agad ni nga maliwat ta sa Ginoo, matod pa sa ikaduhang pagbasa, maliwat unta ta ni Kristo og sama usab sa mga Israelita nga nagsigig sunod ni Moises, kita sa unta magsigig sunod ni Kristo. Sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ina. Lingi aba niyaing na siya sugod karon maayo na ko diha nimo sige ina sugod karon maayo na ko nganha nimo gimo nang lingion ang imo nang bana ingna nimo maayo na ko nganha nimo ingon din na imong bana ay nagyaw-yaw ha si kagyaw-yaw
Nya ang banasan mulingi sa asawa, sugod karon day maayo na ko nimo. Nya moingon ding asawa, biyain ang imong kabita. Nya moingon sa ding bana, di maayo sa ko ngadto niya. Ingon di ka kanay mabungahon. Lami keng putlon. Ang sala mga igsoon mao'y sentro ni Kristo. Ningon siya, kanang nangamatay nga inyong gihisgutan, kadtong natumpagan sa tore, kadtong gipamatay ni Pilato, nagtuo mo dautan kay ito sila, labaw pa to ninyo, kung di mo maghinulsol sa inyong sala, mga matay gyud mo. Kining kamatayon nagiingon ni Kristo para sa mga makasasala, mao na ni ang gitawag og kamatayon nga dayon. Ang sala maugay dako natong problema. Ang tao nga magdaghan ang sala, magdaghan sa nang iyang murag dahon. Kay ang sala pirmi nang motudlo nato, tagbawa ang imong kaugalingon, ang imo ra gyung kaugalingon, way labot ang uban. Way sala nga motudlo nato sa pagkamanggihatagon, sa pagkamaluluyon. Ang sala pirmi ginang moingon, ang imong kaugalingon mo'y hatagi, ayaw ng uban, alkansi ka ana. Kada ding sala sa garbo, ako ni. Wa mo'y labot, sigiron. No trespassing hab, sigiron. Mana? Na siya. Asaman mo kasagaran magyaw-yaw sa balay o dinhi simbahan. Tos balay. Asaman mo kasagaran daling masuko dinhi o dito sa balay. Kinsa may mga tao nga dili kayo ninyo ganahan siging istorya dinhi o sa balay. Kana bang di kay kaganahan magtingog-tingog ba? Amot lang ninyo. Si Kristo iya gineng giklaro aron dili ta makalitan nga ang propeta, apil na taani kay pagbunyag nato nahimo man tang mga propeta. Kaning propeta mao man ni siya magsangyaw sa maayong balita o magtudlo unsay angay buhaton. Ang propeta kuno dili gyud dawaton sa kaugalingon niyang lungsod o sa iyang pamilya. Mao gyud nay gisulti ni Hesus. Nya kay gisulti naman ning daan, nya mao man sa nahitabo sa kinabuhi ni Hesus, unsa may atong misyon? Magpakapropeta ta o dili? Di man iha og magpakapropeta ka, di jud ka dawaton sa imong kanang duol sa imong kinabuhi ba? Nya unsa man? Magpakapropeta ka o dili? Nara na nimo. Mao na nga akani klaro man ni kayo. Nanglitan si Hesus dito sa laing lugar, dinaig kay siya. Mga tao libuan magsigig sunod-sunod niya. Pero pag abot sa ila, giguroy siya kay ihog untas pangpang. Nga naman, lagot sila. Ang atos ang kinabuhi ingon ana pod. Abisan ako isipare adto ko sa laing lugar, sus daghanang magpa-picture. Magutman kog ko usahay, di ko kakaon kay naghang magpa-picture. Pero dinhi sa ako mga kuyog dinhi sa parokya, wa man gani mo tupad og lingkod ikaon. Magpalayo kutob lang og makalikay lang yun, likay yun. Pero dito, so bunlot-bunloton ko sa laing lugar ba, bunlot-bunloton mo na kong mga wingig na lang ko ni akong naong, diri pa der, ana sige jud kuan. Hayuban mo hilak pag yun, mugakos, muhilak kita na jud ko nimo pa der. Pero ang taga diri, muhilak og sigihag patawag Igyud malipay nga ipatawag sa pare. Ang taga dinhi ba? Ay, parehara ko ninyo ko. Sige mong tambong din ni misa niya. Ako, sige sa kong wali. Nagsulti na sana ako. Mauning ni ako isulti. May nga na, nasa, balik ko saan.
Pero ang taga dito lain, parte duta gid ni, duta gid paminaw ni. Ay nalaghunong og sulti pa dir. Pero dinhi magsintan Austrilo. Nus am ni siya mohunong na taas na sa kini Romeli ani ron. Liit na sa kus pamahaw ani ron. Ganana. Nya angayan ba na nahimuon akong rason aron dili na gyud ko mosulti. Ayaw, sulti gyud, bahalag dili paminawon. Pero maminaw ka aning gisulti o magpakapropeta ko niya, musulti ko o maminaw lang yun ka, doon na yun kay makabot nga kaayuhan. Kaya waman ko magsultig dautan. Si Kristo waman magsultig dautan. Ang maminaw, grasya na ni mo. O na, pugson. Kita sad, doon na sa mga tao, musulti na to, nga, murag di taganahan maminaw, tungod kay, asa ka kauyo niya ba? Pugsa ang imong kaugalingon, pagpaminaw. Muna sinaaman diri sa unang pagbasa nganong naayo man sa siyang sanla, gipugos niya ang iya, galagot na gud to siya, galagot na siyang propeta Eliseo. Anong mao na iya sulti nako? Unsa? Anong di man na siya mogawas? Anong magsugo-sugo ra man na siya? Lagot siya ba niya? Anha pa ko paliguon anang suba diha nga kabati anang suba sa Hordan. Nindot atong amo mga suba dito. Ana siya, yaw-yaw siya ba? Di ko. Uli na ta. Pero giingnan siya mga sulugoon, sir, niya naman ta dinhi. Nganong di na lang na ni mo sundon? Gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod. Niya unsa may nahitabo? Nganong di man mo motubag? Anhisag mos misa ba? Pugsa sa taon inyong kaugalingon nga maminaw mo. Jutay ra kayo dito mag ayaw ana murasag na nagana ba murag na ayaw. Wa gyud maminaw kay nga naman naanad na lagi ta siging simba na basa naman sa nadia di man sa nakamaw kay mo basa ng mga lektoran o kamao sa may man gina siya mo basa kat kutob na lang ta diha. Pugsa ang imong kaugalingon, atong pugson ang atong kaugalingon nga maminaw tas Ginoo. Bahala nagwa nay lami paminawon. Maminaw ta. Nya wag tangon anato atong kasuko kay kani mangkong kasuko sama aning mga Hudiyo nga sige lang kasuko ni Hesus, wa na hinuon sila ka pahimos sa mga nindot nga pulong ni Hesus. Pugson ba pagpaminaw? Muna ang hinaot ang atong mga politicians karon, pugson nila ilang kaugalingon nga maminaw sila sa ilang kaatbang ug mudawat nga ang gisulti sa ilang kaatbang sakto. Dili kay magsigig saway. Siging akyos na fake news. Nga ang pikasad, innocent fake news. Libog lang tani. Pugso na itong paminaw. Pero labaw tanan, atong iyampo, atong mga politicians, mga leaders sa nasod, labi na gyud si Putin o kanang naan dihang si Ukraine, pugson unta nila ilang kaugalingon nga maminaw sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra gyud, ang iya ra gyung pulong, maura gyud makahatag natong tinuod nga kalipay, kalinaw ug kaluwasan. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Nato na. So good na sa ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, kanus aman ako makaatubang kaniya. Ang ato magong lawas mura ni siyag mo balibad sa mga dili niya mauyunan. Pero doon na ragi usa nga gipangita sa atong kalag. Timani baya ang ato bayang kalag mo di mamatay. Unsa may gipangita sa atong kalag? Ang Ginoo gyud. Ginoo mo na kun unsay imong gipangita ron, nangita kag kwarta, pangita Ginoo diha sa imong kwarta. Kanus amang ka makakita Ginoo diha sa imong kwarta? Kun mopalit kag slot, kun mutabang kas imong silingan, kun imong pakanon ang gigutom, mubuhat ka sa works of mercy. Ana. Suwahin na ninyo, palit mog slot, tabang pagin mo silingan. Kita ta Ginoo, nya katus ang imong gitabangan, samot sa tong makakita Ginoo. Karon gani mura man kay kung makakita Ginoo sa atong halin o nabot na sa ginagmay lang, abot nag 2,641 atong halin. Oh, di ba? Daghan ni. Dot na ana.
Nya nga to sa SUS BF to siya. Nya nga tong dopes para sa atong project. O, niabot na sa 314 slots ang halin. O, pap, yato. Nindot na. Nya, og napasa roy maminaw aning atong gisulti. Labi na ning nanambong misa. Maminaw nya magdungan sa ning pamalit karon. O, di. Pa na. Mura na tag makakita Ginoo, makaingon ta praise the Lord, praise the Lord. Sa Kapilinya bitaw, Kapilinya basa dito sa San Remigio karon man ang Abril 4 siya i-consecrate. Lipay kay sila nga na ang budget katong 10 million nakatampo kita dito. Dako-dako yung ato mga 9,500 slots. Nya kinahanglan 10,000 slots. Ang gikan lang dinis ato, mga 9,500. Ila dito, mga 500 sa kapin. So, sobra gyud sa 10,000 slots. Murag nahuwasan dito ang mga, mga kanabang organizer ba? Kaya sila, salamat sa Ginoo, salamat in taon. Kita Ginoo. Nakaroon ko, perti ng daghanang nambong, galibog na kung saan pag-distribute ang wristband, hurot na. Ang mga reserve na lang mao'y nahibilin. Di naman sa ito pwede i-distribute. Kay taghan kayong tao na gusto dito muadto. Nga naman, makakita ta Ginoo. Apan kunwa pasadta, kitang mga parishioners dinhi o mga online parishioners, wap asad ta mo paambit sa atong mga grasya, gigamit ang atong kwarta para sa Diyos nun nga buhat. Wa sad ni mahitabo karon nga murag na nga hurot na ang tanang reserve. 6,000 ra ka tao ang dawaton dito. Hurot na. Nag-awas-awas na. Pagkadakoan ng grasya kita sila Ginoo, pero di man na mahitabo og wa pa sa tamalit. Na nagkatampuhay na taron. Bahala nagdili mo adto dito. Di kaapil anang consecration rite, manimba lang ta. Napamansay misa sa Abril 4 nga di na kinahanglag wristband. Naay alas 11, nga naay alauna. Ako'y mumisa anang alauna. Ay mo pag wristband, no? Pamansay mo adto ana pertim sang inita ng alauna. Sunog mo dito. Yung pagdaan na lang mong payong, pagdaan mong tubig, nga labaw tanan, pagdaan mong pagkaon, aron di mo magutman. Nga napagi alas 2:30 nga misa, napagi alas 4 sa hapon nga misa. Kining tanang mga misa sa Pizza 4, mao ni ang atong pagpakighiusa sa consecration ni anang Kapilinya di Fatima nga replika dito sa Portugal, the only in Asia and the only in the Philippines, and it is in Cebu. Ako lang ning gihisgutan ba kay pagkadakuan ng grasya makakita kita Ginoo diha, pero nagsugod na sa atong pagpaambit na minaw ta sa pagtawag sa Ginoo. Nya kining ato sa ron dinhing parokya, nag-anam naman sa nagkanindot ang atong mga grounds, tukod tag kumbinto, ug mupalit gyud aning tanan natong slots sa DOPS, di pa may mga 53,000 ka slots, ug mupalit yung tanan ba? Inikatukod aning tanan, makaingon gyud ta, sus Ginoo. Wa gyud ko magtuo. Mana ta? Ingon ana man ang buhat sa Ginoo, nya makatagbaw ni sa atong panginahanglan sa Ginoo. Hinay-hinay lang gamiton taning kwarta para makakita ta Ginoo kaysa makakita ra gyud ta ng atong balay, atong sakyanan, kutob ra gyud ta diha ba. Sigig ihap anang balik-balik ang ihap anang kwarta hasta tong dunot kaayo iphon pa gyud nya igihan kaayog mawa nga ayaw na ana kapoy na kinastanan. Di ba? Mao na og ato ning buhaton sa huna-huna sa Ginoo mga igsuon ug mausad nay gitudlo nato sa simbahan, mausad nay nahibaw-an sa atong mga unang mga magtotoo nga kining sala angan ani is utang. Kung makasa ganita utangan ta. Nang hinomdom ko sa una ang amahan namo dili ingong nakasala. Pasaylua kami sa among mga utang. Utang. Muna nga pwede sa natong ingnon, muna ingos Kristo nga kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kay ang sugo ni Kristo para sa sala dili paninglon. Unsaon man
pasayloon. So ang utang dili paninglon, pasayloon. Nya mooyon mo ana. Nagalingo-lingo na. Mao na pa dir sura pud ana. Di paninglon oy. Okay lang ang sala gid nga tinuod, sama anang mamakak, sama anang magdrugas, sama anang mangawat, dara nagpasayloon, pero kanang utang ako gunang kwarta, ako ginang paninglon. Dili pwede, no? Kaya nga naman, ang sa tinud-an ay kanang kwarta nato o atong bahandi, di man gid na ato. Mura raman ta na gadua-dua, inomdom mo sa una katong tinda-tinda nato, katong gagmay patabang. Manguha ta na mga dahon, maggunting-gunting tagpapil. Di man kita'y gahimos papel, di sad kita'y gahimo anang dahon. Nya mo tetong himoong kwarta-kwarta. Nya tinda-tinda sa tagbuwad, dahos kwarta yan. Kaniha, buwad ni nga kanang kuan, tinag-as. To sang linginon, buwad po ni nga kuan, lawlaw. Ayun, anak ba? Nya, kanaganing dua-dua, raman mo rin, taga-dua-dua baga. Ang Ginoo mo'y naghatag sa tanan. Nya kita din gadua-dua rataga kanang ga ilis-ilis rata ba, pero pwede gyud niya kuhaon anytime. Mo na diri sa unang pagbasa nakaamgo ang mga Israelita, ingon sila, sa among pagsigig supak-supak nimo Ginoo, sa among pagsigig pakasala nga ut-ut nami, sa ato pagikuha sa Ginoo ang ilang mga grasya. Wa na gud sila'y pari, wa na sila'y propeta, wa na sila'y ilang kaugalingnan nga lugar, di na kuno sila makahalad kay ang ilang mga templo gipangguba na, gipangbihag na sila sa ilang kontra. Karon na sila sa taliwa sa kalayo kay padong na sila isugbas kayo sa ilang mga kontra. Motong niingon to si to propeta Asarias o niingon siya nga barog taon siya dito sa Ginoo. Hibaw man gyud mi nga ang tanan nga nagtuo nimo di gyud nimo pakaulawan. Mo na ang nagtuo nimo di gyud pakaulawan. Ampo siya. Nya iya dayong gihisgutan ang mga ilang mga katigulangan nga pinangga kay Ginoo. Isa duna biya kay saad ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ni Israel, nga imong padaghanon ng ilang kaliwat sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa baybayon. Mao na kining paghisgot ani ni propeta Asarias, dili ni pasabot nga ang Ginoo nalimot. Gustos Ginoo kitay makahinumdom unsa siya, giunsa ta niya pagmahal ug unsa say iyang saad nato. Unang kaning atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo, wa ni pasabot nga Ginoo nalimot. Ang gustos Ginoo di unta ta kalimot nga ang Ginoo maluluyon kaayo. Usahay gud kanabitang sobra na kay itong paningkamot ba, sama na rong nahitabo sa leader sa Russia o sa Ukraine. Murag wa nay Ginoo bitaw, murag sila na mo'y Ginoo. Unsa may resulta? Pinatyanay. Mga matay yun, mga ut-ut yun, mga bungkag. Di ba naman na sa YouTube gani, akong tanawon ba, na sila gibutang dito sa Ukraine, before and after. No, sa una, nindot kay mga kahoy, nindot kay pintal, nindot kay pagkarona, sus, nangabungkag, ka naigos bomba. Kaniadto ang building, taas kayo, nindot kay pagkapintal, karon, wa na, nangahugno na. Nya, ang lugar kaniadto daghan kay mga tao adto dito magpundok, adto dito mag-shopping, karon mingaw na mura nagminteryo kay wa na diha mga tao, libuan, minilyon ka mga tao nang layas na. Ano man tungod kay wa nay kaluoy ug wa na sa ta mahinumdom sa Ginoo. Maut-ot gyud ta. Mao na si Kristo mitudlo siya diri sa ato ebanghelyo. Pasayloa gyud kapito ang imong isig katao aron dili ka maut-ot. Pasabot bisag kapila pa na siya mangutang ay gyud paningil aron di ka maut-ot. Na siya pasabot, magsige ni kag paningil anang utang, mag-anam gyud kag kaut-ot
Ang unang maut-ot ang imong naong. Tanawa, kanang magsigig paningil sa utang. Ang naong ana mag-anam gyud kahugot ang naong kanang mag-anam ut-ut ba kanang mura kag mukopos. Wa na gyud lami ang naong tan-awon. Tanawa ng hiningil kay utang. Nindot bago tan-awon ang naong. So, naut-ot Nya ang sunod nga maut-ot ang imong pagbati, luos lang kag kasuko, luos na lang kag sigig. Pangdumot anang mga tao. Nya katus ang imong wa gipasaylo katong gisigihan imong paningil, maut-ot po tong naong ato. Atong naong sa datong magsugat mo, wa nagilami tan-awon yung naong, wa nagi-smile. No, di ba? Kanang gisigihan imong paningil mo smile panani mo. Oy, mulik kay ganina. Kita lang ng anino nimo, bisag tingog nimo makitaan, lihay dayon na kay ganuman. Wa nagilami imong tingog. Ang imong tingog mura nagyog yawa para niya mo nang likay gina siya gyud. Likay. Ay kadi tinod. Nya gusto day ka nga likayan ka mura kag sanlahon. Bitaw mura na i-COVID. Mura kag na i-COVID ba? Labaw pas COVID kay ang COVID social distancing raman 1 meter. Kana gyud pila pa ka 100 meters pa ikakita sa imong naong lihay dayon dire na i-COVID. Why Christmas pero lihay gina nimo. Bisan nga ning mo adto kas balay, mo bisita kas balay kay manukto ka na wa diha Wa gid diha. Usahay gud kanang joke-joke na ingnon ang bata, inawa ko dire. Ingos mama, wa kuno siya dire. Bata sa imong sugoon nga utrosan nga anis mo kay ng bata, di man na sa mo kuan. Mao na ayaw paningil. Tanawa pasaylua ang imong isig katao. Kinsa may unang makabenepisyo. Ikaw luag ayo imong dughan. Kana bitang bana nga magsigig bisyo or asawa magsigig bisyo, pasaylua. Di ba inig pasaylo nimo? Luag mugaan gyud ikumparar kaysa una. Usahay gud magagas imong uluha og laway sa kasakit pero ang imong kasing-kasing luag. Mahibong ka na nga ganahan ra gyud ka magsigig hilak. Pero di ka mo give up. Awa mo kasuway? Kasuway. Niya ako sang namatikdan ba kani bitang kusog ayong mo pasaylo. Bisa gitamukan na sa tanang mga kasakit, nana, manggihatagon kaayo. Ay ni-text na ko karon akong bana pa din, ibalik na sa siyang bisyo, grabe kay nga bisyo, sukad panisuna pa din, ingnan siyang ayaw pag-drugs, karon ga drugs na po, lain na ba ni siyang mag-drugs pa din, kay mangulata, magsigig syagit-syagit, uwaw kay pa din niya, sakit sad, kay kulatahon sa siyang apil, hasta mga bata. Ana, mauna ko na ilang kinabuhi basta mo drugs na siya niya. Ingnan na kuno sa doktor nga ayaw pag drugs, balik yung kuno. Ana, amo na pertig yung grabihan karon anto sila. May gani Father kay makabati ko sa imong wali. Ako gud Father hapit na ko mabuang ron sa kaproblema pero makabati ko sa imong wali, maulian ko. Labi na gyud moingon ka nga antosa lang gid na kay do na pay nagpaabot na ganti nimo, do na pay nagpaabot na kalipay. Maugnay akong kalig-on pa din. Ana siya? Muna pa din, mupalit kong slat. Naku, mupalit mo ni siya slat. Kana ganing. Lisod na ko kay sila. Sa iya ko nung pasalamat sa Ginoo. So, imbis maningil, manghatag na noon. Imbis bang maningil, na Ginoo, tagai kong kalipay. Ginoo, naglisod na ko. Ginoo, tabangi ko. Mauna no'y muhalad nga tos Ginoo. Mauna nga niingon diri si Propeta Asarias, wa naman mi ihalad nga baka Ginoo, wa naman mi mga hayop, pero kining among kaugalingon dawata kini, ingon nga hinurot nga halad, sinunog, nga labaw pa sa libuan ka mga baka. Pasabot, kamaon atang muhalad sa atong kaugalingon, kana di ang pagpasaylo mga igsuon, nganong makapaluag na sa atong kasing-kasing, tungod kay mura nag-atong gihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, nya inigdawat anas Ginoo sa atong halad nga mao ang atong kasing-kasing, iya dayon tang ayuhon.
Basta ang Ginoo mo imudawat, maobitan nang naisugo si Kristo nga nag-ingon, "Come to me, all of you who are heavily laden. Cast all your burdens upon me, and I will give you rest." Sabot mo na. Ano? Nung atong binisayon. Duol kamo kanako kamong tanan nga gibug-atan o gikapuyan sa inyong mga gipas-an. Ihatag nga rin kanako ang inyong tanan nga mga gipas-an. Ihatag nga rin ako, kay ako mong tagaan og kalinaw, kalipay, o katagbawan. Kinsa ra may makahatag ani? Ang Ginoo ra gyud. Ang kwarta makahatag ani? Di oy. Kadato ana nilang Putin kana si sanay nga nang nasa panglisod mo ginagnan. Si Liski, ano ito? Ka mga dato na nila, magamhanan, pakinastanan, nasa karon sila kalinaw. Sunan ka ng ilang, malingaw kung tanaw sa YouTube, ambot, tinood baka na ka ng ilang bang missile niya, anti-missile. Pertigo ng daghanan, hindot kay tanawon ba, magpinusilay sila ba? Mga eroplano, mga mahal, ana. Nyabdaghan kay sila, ana. Abunda kayo. Di sa to pa dato. Pero way kalinaw. Way kalinaw. Tanawa ng mga dagko kay balay, nindot kay sakyanan, tagutlo, tagupat pa kabuok sakyanan. Ilang sakyanan, 5 kabuok, SUV kana mga mahalon kaayo. Nya silang kapuyos balay, 3 ra kabuok, 5 kabuok sakyanan. Mas daghan pag sakyanan kaysa tao. Nya kani pag yung tulo, wa pagitingganay. Nya ang balay pertingdako na mura sila gaabat-abat Luoy kayo. Nya, malinaw na. Tungod lang kay dako silang balay, nindot silang sakyanan. Naiuban na mo kalit lag bitay spesi, maghikog. Kay wa, giyoy, kalinaw. Sige testingi Sige pasaylo. Sige yung pasaylo. Piti imong naong, pasaylo lang yapon. Lagom na rin pikas, pasaylo lang yapon. Tanawa, bisag lagom kag naong, bisag hubag ng imong naong skulata, malinaw imong kasing-kasing. Pero kanang daghan kay make-up, nindot kayo, may kayong pagkakurti ang kilay, may kayong pagkariban ang buhok, inana. O niya, wa mo pasaylo? Na, wa ginay ayo. Di ba? Amo na, pasayloon niya, dili paninglon niya, ihalad, pasabot, ipalit og slat. Ana, ang resulta, pagkadaghana ni mong kalinaw lagi, di yun masukod. Nya katos ang imong gipasaylo, katos ang wa nimo paningla, labaw na gitong imong gipalitan og slat, unsa say bation? Astan lipaya sad. Di ba? Ana.